Balita na ako, nagbulag na daw mo sa imong uyab. Grabe, in love pa kay mo sa Facebook, ta nagbulag mo mo kalit. Siya na itabo. Okay ra ka? Paunsa man tao kay dugay ra nako ng pangarap, pre. May na lang gid pre nga nagbulag ni pre sa mga mura man tag dili tsuraan, pre, no, sa mga ano magilak-ilak man ta. Gwapo ba ta, pre? Mas may na nagbulag mi, pre, kay feeling nako, pre, tuok ra kay ko, pre. Kanang istrikta ra kay siya, pre, kanang feeling nako, bro, na puno nako ba mo nang undangon na nako ni pre. Tapos let's celebrate, bulag na mi. So pwede na ta mangitag line chicks. Oh, may pag mag-shot lang. Shot na. Shot na, pre. Ginoo ko. Shot ta, shot, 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 shot. Let's celebrate, babae ra na. Sas Ginoo ko. Abi pala nila maglakag ta nila. Inom ta, tagay ta. Tagay ta, pre, tagay ta, pre. Let's celebrate sa atong pagka-single. Yes, tama, tama ka, pre. Mag-celebrate ta, babae ra. Mo na ay idol kita ka, pre. Mo na. Babae itong ilakan. Mo na. Kapait niya, pre. Gibuhat na akong tanan, pre. Buhat na ako, bay. Sakripisyo, bay. Grabe. Grabe. Akong effort ba. Tapos, tinawagan ko niya, bay. That, pre, love pa na ako sa bay. Love, ah, grabe kay bay. Diri ba yun? Love, grabe kay bay. Aka, mata pa ka? Hello? Kita tabi? I miss you na na.